Ay. Okay. Good morning. Dati guwapo nga asawa ko. Bagman, tadakan. Bag, tinasurutan pa itidalan nga nagaway. Okay. Ana, naibusimot langan ti arak ti lubungan. Naapo. Pakay. Pigka man kadiagong ungay. Ay naapaw. Bakit? Sinurot ko lang, mate. Da jay bilin mo kanyak di malam. Aw, di ba ko nam? Di ak nga agparparabi di jay paginamak. Aw, di nagpabigata ka. Masunurin dati asawan bakit? Si tati paglaingan lang Ay go. naapaw. Kipuri ka man. Di ka agong ungat bakit, nanay. Di mo daw-dawatin kanyang ti Panginoong kaw. Na, talaga nga rumasong ka pa. Ikaw. Talaga nga bilibak talaga kanyam lakay. Ano? Talaga nga talented ka. Dito ati talent. Agasong. Makabulanan nga saan kang ikan, itikwartan. Asya rin lang nga apan mo iin-inom. Mabartet ka na ta. Katay? Dito ati talent lang gong. Uray awan kwartam. Ay nawaw. Agason dat. Pinabii kalat nga babartet. Uray awan gastos mo. Di Dito katay? ati talent. Among bakit? Ti awag dita. Diskarte. Diskarte dito bakit? Kwento-kwento lang ang puhunan. Ay na. Artet ka nga talaga. Di ko nama. Ay naako bakit? Artik man sa iyong paningay. At least, nakakaawid pa din kahit na pakiwing-kiwing. Tama ito. Talaga nga na-discreet. Kita mata itsuram. Tati kinalalaing mong agrason. Siya na imal-ala kanya mata anak mo ko. No siguro taarak ket tudo aya. Awan tilayos dito Pilipinas ay. Apay manay. Kawan ako nun ako yung pailang ko. Nakanganga kay aminan. Ay naapo ba kahit tumal na ka man. Di ka mga datay umanong. Ay, Nagaruti kaya mo magpalakpakak. Dagayang tinyawid ko nga si Daan bakit. Hindi daytoy. Kikitaan ba't naimas na ito bakit. Talaga nga na-diskarte ka. Ikan ko ba narabi